DXDR 981 sa Dipolog numero 1 Tatak RMN. Okay. Aniya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon niining ubos ninyo nga lagad sumong tulumanon. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Makauban gihapon nato dinhi ang atong mga higala, no? Mga kasama sa technical side. Si kasamang Dani o si kasamang Tax Ilumba. Okay, lain na usab nga pagselebrar sa Adlaw sa Ginoo. Mao na nga di ko malimot sa pagtimbaya kaninyo og pag-ingon. Maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Okay, diya sa Facebook na ato'y nag-comment sa atong gipost nga pahibalo sa atong programa. Dito gyud sa Dipolog, Dipolog nun ba to nga kining page? And doon na to'y nag-comment nga, uy, sayop ka brad, ang adlaw sa Ginoo Sabado. Ya, ako siyang giingnan nga tinuod na no sa daang kasabutan adlaw sa Ginoo Sabado gina, 7th day of the week. Pero sa bag-ong kasabutan, New Covenant, kinanglan mahibaluta nga ang adlaw sa Ginoo sa New Covenant, ang adlaw na sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ug usa sa hinungdan nga katong Sabado ang Old Covenant Lord's Day, tungod kay mauto ang halandumong adlaw sa mga Israelitas. Katong Sabado, katong ilang Exodus God, natunong man tog 7th day of the week. Sabado. Mao na nga diha gipatunong ng 7th day. Kay mao na'y pahandumo ng adlaw, katong ilang Exodus, Liberation Day. Gikan sa kamot sa mga Ehiptohano, no? Kung wa ko masayop, Deuteronomio 5:15, pahandumo ng adlaw. Mao na nga mauto ang nahimong Old Covenant Lord's Day katong Sabado. Pero sa bag-ong kasabutan God, kung ayuhon yun na tuon, kung mubasa po tag katekismo, Catechism of the Catholic Church, ang fulfillment of the Sabbath, Lord's Day nga Sunday God, adlaw sa pagkabanhaw. Kimana na to nga kung sa bag-ong kasabutan, Sabado o 7th day of the week paghihapon ng adlaw sa Ginoo, nganong gitunong sa Ginoo nga mabanhaw siya Domingo. Uban sa ilang private interpretation, kwinta-kwinta nila, dili man Domingo kuno nabanhaw ang Ginoo, Sabado man. Pero sa ilan ang compute-compute. Pero granting without admitting nga Sabado nabanhaw ang Ginoo, no? Granting without admitting nga Sabado nabanhaw ang Ginoo, pero pangutana nga nung wala man na niya gipadayag diha sa bagong kasabutan. Nga namang Domingo man siya nagpakita. Di ba? Oh. Domingo gyud ang iyang gustong ipa-recognize. Na wa may laing maapas na to ana, buot niya ipasabot, gusto gyud niyang ibalhin. Oh. Ang iyang adlaw-adlaw sa Dios. Kay kung di pa niya gustong ibalhin, nga naman nga ito nung magyud niya Domingo siya. Domingo magyud siya nagpakita. Ingnon ta lang ditsoon lang na to nabanhaw. Then nagpakita siya, then gisimba gali siya, napagaisdaan. Then pagagabi nagtigom ang mga tinunan sa lawak kay ila pa yung gitrangkahan ng pultahan kay nang hadlok sila sa mga Hudiyo nga wa mo dawat ni Kristo. Gitrangkahan nilang lawak, then si Kristo nagpakita sa sulod. Dayon implicitly natural ilang gisimba ang Ginoo kay sulod god nagpakita god ang Ginoo. So masabot nato nga pagkabanhaw sa Ginoo duha ka tulo ba na ka instance diya sa kanang Mateo 28 pod o Juan 20:19 diya dapit. Oo. Nga nagpakita ang Ginoo sa mga tinun-an sulod sa lawak nga gitrangkahan. So unsa may ilang buhaton nagsimba. Of course, ang uban maingon nga di man to simbahan Veritas.
Now, timan nato nga niadtong higayon na wala pa Christian nga balay alampuanan. Wa pa sila kahimog ilang kaugalingong building. Kay kadtong templo nga ilang sudlan-sudlan, Jewish temple to nga ang day of worship Sabado. No, wa man tay lalis ana. Pero kung moingon ta nga kadtong tigom nga Sabado mao to ang Christian nga tigom, now para nako dili to Christian nga tigom tungod kay unang-una sagol ang mga sakop dito sulod Hudeo nga wa modawat ni Kristo. Of course, na po'y na-convert sa Christianity. Pero dili gito matawag og Christian nga panagtigom kay Jewish man gito. Kay ang day of worship sa Jewish temple Sabado man gyud. Makaingon gali ko ang tinud-anay nga tigom nga Christian katong sa lawak. Kay puros gito Kristohanon sulod. Di ba? Sa lawak kay wa pa sila simbahan kagalingon. Di ba? Niya implicitly gipasabot nga nagsimba sila ng Kristo kay nagpakita og Kristo alang naman maingon sila nga di sa mimo simba nimo Ginoo kay Domingo pa ron. Automatic. Then the following Sunday nagpakita na po ng Ginoo, di ba? Sa Juan 20:26. Yun sa may ilang buhaton, di simba sila. Labi nagbasahon ng buhat 20 versikulo 7 nga nag-communion ang mga apostol. Unang adlaw, simana naman ha. Pero hinoon sa atong recon karon Sabado sa gabi Pero ang gamiton sa pag-recon god katumang karaan nga unang adlaw simana naman to. Unang adlaw simana mo nang Domingo nya nag-communion sila nya kanang communion ra ba buhat sa pagsimba na. Di ba? Mao na mga tinahod nga tigpaminaw labi mubasa tag exegesis anang pinadayag 1:7. Ang adlaw sa Ginoong gipasabot diha dili gyud 70 of the week. Ang adlaw gyud sa pagkabanhaw. Labi na kung i-cross refer nato na sa sinulat ni Obispo Ignacio nga disipulo ni San Juan. Nga iyang giklaro nga kanang Lord's Day sa bag-ong kasabutan lahi ana Domingo na kay iyang gi-distinguish ang Domingo nga Lord's Day sa Sabat nga Saturday. Now, ako'y panahon nga mo discuss og usob ana ako naman ang gisgutan sa dangagin akong programa pero mabalik-balik ra po din nato. Now, ato lang nang gipahinumdom ninyo. Well, mga tinahod nga tigpaminaw na ako'y kanang hisgutan karon murag response ni gamay bali a sort of comment ni siya gamay sa debate sa Domingo nga akong giatubang kay kinahanglan mo hatag ko ninyo paliwanag. Kay naay pangutana ang akong kaatbang nga ang akong tubag speculation kay wa ako kabasa sa reference nga iyang gikutlo mao na nga makulangan mo sa akong tubag atong debateha although na manage na ko ang debate murag nakalusot ra gihapon ta pero kinahanglan akong ipaliwanag ninyo ang objective nga tubag. Kay speculation man to akong tubag yadtong gipangutana ko niya kay lahi man gud po siya. Iya man giputol ang gikutlo gisultis pare. Iyang giputol dili makuha ang context. Diba? Lisod kay nang putlo ng pahayag pare nya dili tibuokon ang context na maparehas anang huwes nga mo judge diretso nga dili mao ang gipresentar sa pika-pika side. Wrong information. So, unsa mahitabo, ang hukom sa huwis, masayop. Masayop. Di ba mo na importante nga, kanang deliberation sa pros and cons, tinuod yun, diligid magbutang ni hagbakak. Kay butang galig bakak niya, mas posibleng masipyat ang huwis o judge. Mo na, importante nga, ang informasyon duha nga, ihatag sa pika-pika side, tinuod yun. Parang dili masipyat ang huwis pag-judge. No? Hindi good Ginoo ng huwis. Nga nakahibalo kun si baka kun si dili, no? Makita gyud kasing-kasing tao. Now, sa dili pa, doon na sa ko'y ipahibalo ninyo, yang to akong kauban sa among clan sa Adriatico, no? Kusog Adriatico nga atong ipahibalo po diri sa atong tulumanon.
No, gikan ni sa kusog Adriatico dugong okay, no? Kay ang akong middle name good Adriatico man. So appeal ko ani. Okay. Although Dunduyano akong family name, pero kay ang akong middle name Adriatico man sa side sa akong mother, mo na nga obligado ko nga mo tabang og pahibalo ani. Okay. Gikan sa kusog Adriatico dugong okay kadugo, no? Pinitsahan ni nga pahibalo. By the way, tunol mong kuno ni ngadto ni Mardy mo nang siguro na basa na po ni Mardy. Salamat kay Mard. Nya tuguti ko Mards nga ako pong basahon diri sa akong programa. Pinitsahan ni Abril 16, 2018. Pahibalo alang sa tanang kadugo. Kusog Adriatico dugong okay. Sa atong tinuig nga panaghiusa o reunion karong umaabot nga Abril 22, 2018. Domingo na ha? Peras karon dito sa St. Vincent's High School Covered Court. Sa naanda naman no? Dalan Padre Ramon ning atong syudad. Alas 8 sa buntag, arrival and registration. Alas 10 sa buntag, Holy Eucharist, misa, no? Alas 11, business meeting. Pagka alas 12, no? Of course, mga na putana, no? Lunch. 1, pagkalauna sa hapon hangtod sa alas 5, presentations, raffles, parlor games. So, ato ning kuan pod, no? Kanang banding. Okay. Palihog ayaw pakyasa ang imong pagtambong, ang imong presensya makadasig sa atong mga kadugo. Daghang salamat. Do matinahuron, Brianil S. Adriatico, 6th General Kadugo President. Dayon ang clan president jud gipirmahan pod, no, akong first cousin, no, si Senador A. Halandoni, no. Gipirmahan jud nilang duha. Okay. So karon ng Abril 22 atong reunion na pod, no, sa clan, Abril 22, 2018. Domingo. So di ko na usbon kay makuha na akong programa. Piki na gyud, no. Mga 15 minutos na lang. So, dirita no sa atong kining pag-response. No, by the way, katong continuation, sumpay atong akong topic ko. Kay part 1, part 2, part 3 man ako tong tema mahitungod sa divorce. Ato sa tong i-oktaban na pod ang pagpadayon atong tema mahitungod sa divorce, no? I-oktaba sa nato kay kinanglan akong hisgutan tong sa nahitabo sa miaging debate kay ang ubang nakadungog miingon nga, uy, nalipat bang kabiritas? Now, sa laing side sa istorya, mahimong nalipat yun ko. Pero wala ko tuyo honest mistake. Kaya wa mong good po tibuo ka pagbasa sa akong kaatbang ang iyang gikutlo sa basahon. Wa mong good po ko kabasa atong basahon na. Ako dalaman ako dire kay naaman akong kauban. Salamat kay Brad Nicolay. No, ang tag-iyaan ni si Attorney Abbas, basig na minaw to si Attorney Abbas, paggamita sa kuan ning imong basahon. Kaya nga akong kaatbang naapod siya ingon ani, no? Naapod siya ingon ani. Then ako, sipyat lang gyud ko kay wa ko aning basahon na. Daghan man gud po kong gipangbasa sa Biblia, nya wala pa ning niya. So meaning wa na ko masaulo ning libro ha kay wa man ko kabasaan Now gikutlo niya sa akong kaatbang. Akong kutlo na diri sa 146. By the way, ang author usa ka pari gyud si tingalan Reverend Father Paulo O. Perlo, no? Sa ato nilang imubo, Father Perlo, no? Libro ni Father Perlo nga gikutlo sa akong kaatbang nga wala niya gipadayag ba ang kontekst sa pari. Ang part ra iyang gikutlo, dayon iya bang buot ipasabot nga ang pari wala magtuo nga Katoliko ang iglesyang gitukod ni Kristo. Muto balik-balik to niyang pangutana sa ako, niingon siya sayop ang pari o dili? No. Ang akong buot pasabot gud atong sayop ang pari, kung gipasabot sa pari nga dili gyud Katolik ang iglesyang gitukod ni Kristo. Sayop ang pari kung mao nay buot ipasabot niya. Pero kung context mo'y atong isgutan, lain na ng istorya. Kinahanglan hilngon yun ang referensya ang gigamit. Kay mahimo mang gituis ng gisuwat pare. Huwag na-prove mo yun ako nga natuis yun. Okay, naaman akong kauban.
Paspas magud putong debate, ang ako pong kauban wa na pud nagtunol nako ani. Kay agis ka paspas lagi sa debate kay usa ka oras ra gud. Di ba? Mao na nga ga-speculate na lang ko. Ana lang ko na kung sayop, didawat na lang ko sa bagingon sayop ang pari. Pero ang akong pasabot ato, kung gipasabot sa pari nga dili gyud Catholic ang iglesia ang gitukod ni Kristo. Pero ang gipasabot sa pari lahi man kung ato gyung basahon ba ang context. Di ba? Kay before ani God page 146 man ni, page 145 na gisgutan ang pari diri nga why is the church Catholic? Tanawa. Before aning page 146, gahisgot na ang pare og giingon. The church is Catholic and opposite to national because she is universal. As Jesus said, therefore go and make disciples of all nations, Matthew 28:19. The term Catholic comes from the Greek word Katholikos, which literally mean all-embracing, hence universal. So, parehas atong gisulti sa Grolier, no? Katolikos, gikan si Gregong Pulong Katolikos. So, diri pa lang puntuhan, nagtuo ang pari nga Katoliko ang iglesyang gitukod ni Kristo. Pero wa man guniya ni gi-appeal. Muna nga, nagpataka na lang po kong speculate nga, granting ang pari, naingon na lang po ko nga, kung mo na gipasabot sa pari, dali sayop ang pari. Nga dili Katolik, pero lahi man ang context des pari dire. No? Katong pag-ingon sa pare, ang gikutlo ra sa akong kaatbang, kinirang portion ba? Kining sa page 146, kining giingon. In the Bible, we cannot find the exact word Catholic as referring to the church. Kana ara may ang gikutlo. Wa man basaha ang sumpay, kama pa manggali ni. Giputol. So, sa laktod, murag gilipat ko sa akong kaatbang, napasayloon ta ko sa akong kaatbang. Okay. Gilipat ko, kay wa man niyang tiwasa. May tag nakabasa ko aning basahon na kay dili na gyud ko malipat kay nakahibalo man kus context. So ako moingon ko nga sa context wa gyud masayop ang pari. Ang ako lang gimin nga nasayop ang pari kung iyang buot ipasabot katong naa sa mura ba ipasabot sa akong kaatbang ba. Nga murag iyang ipatulon nako nga ang pari wa magtuo nga dili Catholic ang iglesyang gitukod ni Kristo. Kung mauna, di sayop ang pari. Kung mauna gipasabot sa pari, pero lahi man gipasabot sa pari. Ang iyang gipasabot nga, ang word, nga, kana ba yung word nga Catholic, di ikang kita diretso sa Bible, ana, kay, kung muadto ka sa mga referensya, di as Biblia, labi na sa Greek, ang term nga gigamit, Katolikos, Kataholos, Katoles, pero wa word yun nga, exact Catholic nga, kanang pulunga, katong gigamit ni Ignacio. Kay katong gigamit ni Ignacio variant man to sa pulong Catholic, kasabot mo gun siya variant. Kanang lahi nga termino pero mao ra gyapong meaning. Kay ang sa Greek Katolikos, pero ang gigamit ni Obispo Ignacio Catholic. Ana, pero mao ra man akong sabton presargon na atong ngalan sa Ginoo, wadto ka sa Hebrew Yeshua, then atong gi-Greek Jesus. Hina. Di ba? So ingon na ang point diha, no? Sa context, wala man sayop ang pare. Ang akong gipasabot nga nasayop, ang pare, kung ang pare gipasabot niya nga dili Catholic ang simbahan gitukod ni Kristo. Di ba? So ingnon ta lang, ako na lang ang kuno na lipat ko sa akong kaatbang agis kapaspas sa debate, no? Pero kung nasipyat manggaling ko atong higayon na, mga kog pasaylo, pero honest mistake, wa na ko gituyo. Ang akong kaatbang mo'y delikado kay siya mo'y hatag og info nga kulang kay iya mang giputol. So mura kog huwis nga nasipyat og judge agi sa impormasyon nga kulang. Di ba? So way ra go ng huwis diha, pangutan-an ra go ng huwis. Inig judge niya base ra sa presentation sa pikas-pikas side. Kung dili maong impormasyon, posible masayop gyud ang huwis pag-judge. Mo nang importante nga kanang mga abogado pikas-pikas tinuod jud mo ipresentar, no? Di ba? May magginoo go ng huwis, no? Nako di po go Ginoo. Nganaw na kog namakak na kong kaatbang. Di ba? Mao na ang klaro na akong kuana katong naminaw sa debate pasilo ako ninyo kay mo nang sa pagagabi sa among programa ga suggest na lang po ko sa mga naminaw
Labi na mga siipding naminaw nga importante gyud sa debate nga nakabalot sa reference nga gigamit sa atong kaatbang. No, pero dili man gud sa tanang hinggayon nga nakabalot sa reference nga gigamit, may magiingnan ta sa atong kaatbang, di ba? No, ang correct gyud procedure gyud nga wa na ko mahimo atong debatiha. Kung wala ta kabasa sa reference nga gigamit sa atong kaatbang, muhangyo ta nga pwede bang hilingon? Wa naman gud ko kahimo ana agis ka paspas, di ba? Pero ako maning nahimos plaza. Dili gali ko kabasa sa reference, muhangyo gyud ko nga pwede bang mahiling ang reference kay basig na tuis na pagsabot. Ana gyud ta ato akong buhaton, wa naman ako na nahimo. Ni diretso ra man kog sayo pang pare, pero ang akong gipasabot nga sayo pang pare kung iyang gipasabot nga dili gyud Catholic ang iglesia ang gitukod ni Kristo. Pero ang context diri patay pagkaklaro man day kayo. sa before pa lang aning page 146 man sa 145 gaingon na siya daan, why is the church Catholic? Gi-explain niya diri, gikutlo pang Mateo 28:19, no? Di ko na lang ilaho sa kay apiki na ang time. Basta ang pare wala magtuo nga dili Catholic ang simbahan. Iyarang gipasabot day nga word for word mahimong di ta kabasa pulong Catholic sulod sa Biblia. Ang tukbang lang ana, ang variant lang Katolikos, Katahulos, mahimong mabasa na. Pero kanang litra por litra yung word Catholic, gawa sa paraphrasing ang mga Biblia uban. Posibleng mabasa po na, kaya naman ko'y nabasa pong hubad nga mabasa yun ang pulong Catholic. Pero kung ibase yun sa Greek yun, o sa mga hubad yun nga mga literal, di yun ang kabasa na. Word for word. Pero ang meaning nasulod sa Biblia. Katuday ang gingon ni Kristo nga tawgon og for all nations. Unsa man ang for all nations sa usa ka pulong sa in English, universal. International. Ang international gani gigamit man ng Wilsoriano. Then kana pong worldwide nga synonym ana gigamit po na ni Herbert Armstrong kanang founder anang Church of God. Gatong founded by Herbert Armstrong. Synonymous ra man na sa pulong Catholic. Di ba? So mao na no. So mao na akong na-miss. Dapat mo ana ko nga uyo among ko kabasaan na pwede mahiling. Di ba? Parang ma-objective na to pagtubag. So I admit nga speculation akong tubag ato, no? Nga ingnon ta lang nasipyat ko. Pero dili gyud totally nga nasayop ko sa akong una-una. Kaya akong gipasabot nga nasayop kung gipasabot sa pare nga dili Catholic ang simbahan gitukod ni Kristo. Kana pero sa context nga gipasabot sa pare ang litra por litra nga pulong Catholic mahimong di mabasa sulod sa Biblia. Mo na iyang gipasabot. Pero kung tiwason unsa may iyang giingon diri in the Bible we cannot find the exact word Catholic as referring to the church, but only the fact that the church is not identified with one country but embraces all the nations on earth. So mao ni iyang klarong explanation. So nagtuo ang pare nga universal gyud ang iglesia, meaning Catholic. Word for word lang nga mahimong di ka kabasa. Kay lahi mo ng term gigamit sulod sa Biblia. Katahulos, Katolis, mga inana, pero maura ba nagsabton? Balikon ko parehas ra na sa ngalan sa atong Ginoo, Hebro, Yeshua. Griego mo nang mogamit og pulong Hesus. Ya di man daotan hubaron. Di ba? Mao na ang atong klarong explanation, no? Parehas gud ani mohatag ko niyo example kay napay mga 2 ka minuto o 1 ka minuto. Parehas gud aning naa sa Biblia, for example, sa Salmo 14:1. Kung dili gyud tibuokon pagbasa, ang basahon kinirang there is no God. Putlon ba? There is no God. No, pwede mo argue din ang tao nga hala ka ng inyong Biblia gatudlo man lagi gulay Dios. Oh, there is no God. Wala na Diyos. Na kung wa ka kabasa sa Biblia, murag mo sango pug kanong ngano man na. Ang Biblia gatudlo man ang Dios nya anong gaingon man siya Salmo 14:1 nga walay Dios. Wala gi tibuok pagbasa. Di ay unsa may giingon dire kung tibuokon jud. The fool hath said in his heart there is no God. Kisa may gaingon nga walay Dios, ang buang di ay. Di ba? Mao na nga bisan bali mo ingon sila nga tiwason gyud hutdon na ako nagbasa Veritas dili kinahanglan. Mahimong putlon pero ang context dili putlon. Klaro ha? Ang context dili putlon. Pwede putlon ang
mga litrang gibasa kay alang-alag basahon po ng tibok libro, no? Ang context lang insaktuhon, dili ba i-twist? Inana parang dili magka di maaw ng imong kaistorya kay gusto maghatag tinuod. Di ba? So kung nasipyat ko ato honest mistake kay giputol man gud. Sama sa usa ka huwes nga nasipyat og hukom tungod kay dili maong impormasyon nga gipadangat. So mao na no, diha lang kay wa na may koy oras. Nindot pa untag akong i-discuss tong mahitungod sa Roman. Pero sunod programa na lang nato, maybe karong sangka sa katarungan kung maka-appeal ko o sa programa namo sa grupo gyud sa Catholic Faith Defenders karong alas 8 gabi. So wala man tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, sa atong obispo sa diri sa Diocese of Dipolog, Monsignor Sibero Caermari, o sa mga kaparian, kini na lang ang ubos inyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, hangtod sunod higayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXVR Tatak RMN. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti